Unsay kalainan sa panty ni Lula sa una ug ang karon? Ang karon kay sexy na. Ang panting sa Lula, Sa una. dagko, lapad. Sa una, ang panting ni Lula sa una, lapad. Cover, tibok-tibok. Oh, Hasta tiyan. sa tiyan. Kuto-kuto pag yun. Oo, tama sa Aron dili kuto-kuto. panuhuton. Aron di panuhuton. Oo, tama. Mura big sure. Dayon, wala mi tigartil sa una. Cordon, Wala, cordon. cordon. Then kanang Ganso. dili ganso kanang cordon lagi yun. Kay ila man lang ihigot. Dili lang pud baluon paghigot kay o kanang lumusog higot. Ana, nagisugod. Maabsan. Yang sa lalaki. Isa pa Mura nila sa gyapon, una. sa kusarina ra gyapon. Mura may ila ang mahimo sa una ang tila sa kusarina. Lisod pag makuha sa akin. Tingali, sa ako lang imagination Magkuha na, sa wild ginit. imagination Ayan. ako. Kanang murag sa lampi og porma da ba, twist ana ba, pag kuban ipasok na ana diyan. Pag-abot kini kanang Oh, kanang laparon dayon, kanang laparon dayon. Twist. Oh, dayon. Carter gihapon. Di wala oh my garter. Oh my God. Uy, kato ni sis. Oy, kanang butangan og ganap ka bitong Gadyo. dili sundang kanang Sa kuban. Ay, kanang mananggiti. Oh, lock na nila. Inigsalo Bako ba na? bako sa I-twist, kuan. ibalik Oh, siya bako na. sa sakuban. Iana din siya sa sakuban. So, di na sa kat-kat dito. Dili na mahulog. hugot-hugoton man gina nila. Ila kabalo man lang sila kung saon pag pahilon. Okay, wala pa biya sa una sik ang kanang mga brand new nga mga Ang karon nga panty, panty. very sexy na gyud kayo. Victoria's Secret. Datid no. Ha? Datid. Uy, daghan na wala kay mga Dati. floral, na bulak-bulak, kana ba? Style na siya, oh. Style na kayo. Yan to, dapat ito lace. Uy, sa una katulis, uy, nindot, kay bugnaw man. Bugnaw, yan, agi ko ng panting alis, uy, bugnaw. Uy, kuan oy, kanang Lapos-lapos. mulapos. Sa hangin. Lapos-lapos ang hangin man. Oh, lagi lapos-lapos ang hangin. Uy, panuhuton uy, Uy, may na lang tong lace kaysa ka ng tibak. Oo ko sa bagay po. Oh, Napay ka ng gamay ng sampung-sampung. Murag, ang karon bitaw nga panahon kay murag na short na sa tila. Di, daghan ang good kay mo gamit sik. O tingali. Pati ba yung bayot, mga pilog suot, ang panty. Usag yung tingay na kay ultimo ba sa sinina. Sorry ah, reality lang. Karon na diri na mo lang nga nag-crop top. Oh, short na. Mag-imagine ko ba? Murag daghan na gid kayong tao siguro. Oh, short na sila sa Tela. tela. Oh, Sa yang unang gamay na panahon, gamay kaayo na ang kuan. tao. Gamay na kay maghimo ba kay pulos ng professional. Gamay na kayo mga liborel. Mananahi. Oh, gamay. Wala problema sa mananahi kanang kuan pa Di ba? ko na sa bawa na tela, sik. Di na tela. sila ganahan masuot og sa kusarina, uy. Karon. Ah, na, wala gyud mo suot og sa kanila. Gahi man pud kaayo god. Gahi kaayo ang sa kusarina oy. Pilasan ta. Usag to juga si pilasan niya. Ang mga bata mo si pilan so wag lang sa kusarina. Sus na timingan bunot. Bunot ang palda ba. Wala ka. Wala sa kusarina. Pag sinumbagay yun siguro. Alam sa kano? Uy, asa kusarina po nasa kahayag. Ha? Nasa kahayag naman sa sun, moon star. Oo, usak to. Wala kita pala. Wala na, wala na mo. Uy, ang star nga. Dirisan mo. Ang sun. Uy, ang brand. Uy, din ang Ang star star sa sa tubalan. Uy, ayaw mo. Ang mon diri dapit sa kilid. Din ang star. Kadiri ang mon diri sa tubangan. Sila yan ka na to Mga star nagsuot. diri. Din ang sun din sa lubot Ah, duha. diri sa lubot. Oh. Uy, sugalan na to. Pero Sila yan. tigiyaga. Pero tigiyaga. Ay, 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 ay. Ayan, Ano, pero abi mo ha, take note ha. Katawa-katawa lang Alam mo, ta. sugal naman daw siya exo. Pero, Ay, ato dagat. os dagat. Uy, ay ka, okay naman nga tawa ta. Pero sa kahinlog, sa kasipti, di mabintaan ang sukusarina. Ah, Di mabunlot na. Na, Di magisi. Bisa ko sa ampras. kusdak raguna nila natag sa kasakon sa kirat sa kusarina, di yun magisik. Wala di. Sa imo pa ka magisi. Muna sa unang panahon, talagsaray ma-rape. Kipa-kipa. Dili po na ko anlit, dili ka lang. Dili kay once nga malak manggod na amo pisi na sa unang inahan mo ya. Tun yan ang nilagayo, di jud ma-rape. Karon kay wa naman. Lace na lang. Lace naman lang. Uwi na lang. Uwi. Okay, stretchable naman no, mawi-uwi na. Oh, Oo, nagtanaw pa lang gani ang dalaga sa ulitawa na. Wala na, Natagak ay. na. Oo. Ang pante. Bitaw oy, lahi sa kano. Dili ang panty sa una, dili mas stretch kanon stretchable naman, mawi-wi ra siya. Kauban na siya ba? dili magid Sa mawala. una walay cellphone. Karon na cellphone. O sa poy kalainan sa una kato lig-on ang sa una nga underwear. Mga Dili pud buutan sila pod. ma-rape kay nakalaso.
Ang mga bata po sa unang may cellphone. Ah. Kuan ka na bang og tawgon dili bungol. Isa sa. Uy, makabungol din ang cellphone. Makabungol. Makabungol siya kay imong Hindi subuan yung makatapon anak po ko. tingnan, Di na mo tingog. Adi gyud bungol, bungol pa, halak pa, di maminaw. O di wa nakadungog, di. Butok lang mata. Wala na gyud sila. Daghan yun ang kalainan sa unang panahon. Pero mas kaysa nindot karon. sa unang ulay cellphone. G. Ano? Bagay story man ta Labita. pareha. Labita. Ah, Hala, stationary. Humot kayo. Na ano ba? Wala, makuhaan. May nawala ron. Mabasahan man kay kuan naman tong cellphone kay May kanang nawala. kuan, i-erase ra. Isuksok pas panty Oh. para di makita. Oh. Lagi. Kunya waliwang may ilaw. Sir, with a kiss pa sa una. Siya. Kunya si Alwina kina. Pero boto na naon. Mas nindot ang panty sa karon. Nga naman. Wala may lisod. Okay, gartered naman O siya. garter man. Pero naagihapon ro higot-higot oy. Ana sexy. Ang katong Katong kuan to Pang-beach. topis. Pero dali ra man kay tangon. Di mapreato nga ang gigamit man Uy, kato. na may kuan galit Ganso. ka. Ana kanang nakita ko gabi iha. Batantang di mo nang gigamit. Wala. Gigamit nga, kuan. Kapila man gibaligtos di ani. Di gyud madalig tangtang kay gigamit kay PC abak. Busantang na abak. Kay sa una tinuod yun na abak ka oy. Baka twigs ba kwento na kuan. Ligon kay sila. Ay, dili man sa. Pero karon, inoon, sa una manggod. Wala pa manggod yun. Wala pa yung mga kuan ba sa una. Lagi wala pa Wala yung pa mga yung mga technology nga mamuhat Wala ng pa. kuan. Dayon, ang kuan pud sa una mura kanang dili pa bitaw ingon nga knowledgeable ang mga tao sa una. Wala pa yung mga factory. Ano ba? So sa unang panahon kuan gid siya wala sa gumikan sa wala pa sa kanang daghang nga factory kanang ang kainit sa panahon magagwanta pa nato. So, dayon. So sila kinahanglan lang ani magkakita DJ nga sa abi una. kay init kay panahon kita na di na natabog sa nina. Kaigang. Muna Di, karon. Oh, mo na na mga Mao sleeveless. Pareha ni ba nga? Oo, Cetro oo, na. wow, Cetro na cetro. lang. Cetro. Kay init ka kayo, Kuan igang. naman lang na kanang respetar nga na ipanty. Oh, mo gani. Lagi no. Respetar oy kanang nga nga kuan respetar na lang na nga na ipanty. Respetar na lang na si Nina ba? Ha? Hindi mo kaya magpanty ng uban. Wa na ikapalit og pante Dili, kay igang. gilod. Kanang Na. dili Palit og kanang make up. kuan kanang gitaan ba gitaan. Wala din na mamante Kaya kay nang gitaan nindot, naman. nindot ang panahon ron ikumpara sa una ang pante. Gitaan sa mga kanang kaluan. Gitaan. Makita Kaya dili naman mamante kay nipis kuan. man siya, so maklaro yung Oy, kinahanglan yun naman. maklarong baw-baw. Pero nabay tayo mga nakoy doktor na istorya sa center sa una. Maklarong Na kuan. mga 2016 man tingali to, ang taga Davao. Yung gid siya nga advisable gyud sa bala sa bata, sa bata sa kitang Bayi. dagko na nga Magbahan. kanang dili ta mamante ini kang gabi lagi daw kay para katong moist daw ba nga katong mga good bacteria makaginhawa sila. So kay di mamante. Niya panahotan. Hindi, pareha nang magpajama. Oo. Dili na ka mamante. Na. Sa Oy, una? masilbi. Uy, na ako'y nakita, ako'y hangtod karon na nag-exist pa na siya. Dili siya mamante, Dili siya gabi. mamante. Mura sa inig ka kuan inig karon kay na naminyo naman to yung anak. Sa una nga history gid siya na. Dili sa ganahan lagi mamante lagi dili na sa sinina kay. Ay, uy, Igangan speaking siya. nga dili mamanti, ang Dayon, Muslim, mura dili sa sweet bata. sila. Parang newborn baby ba? Wala na siya baby. Newborn baby nga na baby. Wala na siya. Kung wala no. Makatulog na pong kaanak niya. Layahay ka na. Kaya G, nga, kay hayahay man kay ko kanang G. wala bay sabal. hayahay ka kayo, nindot na. Nindot na sa ripis, kaya namanti. Di gabi iba, pag gabi iba. Kani, palagod namanti. Di pag gabi iman to niya. Kapag gabi, lagi mo ganing, saka din nagadlaw na ripis, gabi man. Iyar man bana ko. Namtabang. Pinamay bana ko. Dili, oy, marunong Na sa jud ako na lagi na maayo, mamanti. naagyoy ka ng ganahan nga paano. Panuhot lagi. Comfortable Oy, ba nga? ni-try ko kas-a. Ha? Nya, Ni-try ko kas-a. na try Nya, gyud. unsa may paminaw nimo? Ako paminaw. Kuan oy kanang usa murag dili ko komportable gyud kay mura maghawang. Dili kay katulog. Oh, di ko katulog murag Ginaanan man ka. nag-ana bitaw Gawas gawang. Basta lain ingon Jay. ta ko man ko nga. Og wala kay Wala panty. ka naman tinay no. Ngayon po ko nga. Sa kung tatagan man kay sa nga lain man kay mo linihukan kay mura mag-usaron. siya. Oh, kabantay siya nga. Ako kay gisuon lagi nga. Ang imong buhok, di. Maka-drive ako. Ang imong buhok ka na mo, unahin mo. Oy, Wa may ako na mo. trim-trim di tagas kay pila na ka inches.
Kaabatong gikuan ka nang Ay, Gisilipid, gisilapid. Oh, lagi pergaba bitaw no. Sus di magsilbi gyud triman. triman. Uy, ano sa Grabe mo. Pante. Lagi. Ay, triman, Kat, oy, kay kat. dili, triman siya, kay nga, Dili ka mamante nya, wa kay trim. Dili, kung dili ni mo triman, manglusot man to sa isig kakilo. Dili gyud siya gamit og pantijing gabi. Dili. O ba? Ahay nindot ipante ka. Knitbag, O alternatives ba? silupin. Ari lang ko snake bag, kasi silupin, magbasa. Mag-moist. Mag-moist siya. Unya, Oh, unyo gani ka sa di sa nitbag kay manggawas. at least, kuan siya, ayay siya, Manambo. makaingon siya, I'm free. Lagi. I'm Oh. free again. binuang na lang inyo. Eh ora si ka binuang na kuno dili lalaina kayo. Lagi. Pero mas mayo gyud nga mamante. Dili mayo. Para di ka panumoton. Panuhot yun, Jay. Sa mga tinood yun na. Then ayo lang pod og kanang mga dagko-dagkoon kanang indot pod nga kanang kaumsad siya diri ako dili ko ganan gagmay kayo eh. Nga dili ko ko Kana bitaw kana nay bati anang bikini nga diri ra bitaw kutob si. Adi ko ana kay Uy, ang akong mukhang mo mako Ang isakto nga pante nga kanang sabak gyud diri. Dili nang diri ra. Nindot siya Oh. og diri ay labi na og Oh. Ay, ang nindot nga panty, shameless. Ha? Shameless. Okay, gusto ko na nga. shameless. Shameless. Walay ulaw. Walay ulaw. Bitaw, nindot siya nga panty. Muna siya nindot nga panty karong panahon na kay. Wala siya Walay kuan ba, tinahian baka. ba sa Walay. sa imuhang Walay mo Walay lang ka nga garter. wala siya garter. garter. Mo ba? Oo. Okay, ngano? Sige. Mag-short, mag-cartoonist kag mga piit, mura kag way panty. Ngano man na? Dili man wala man siya Siyempre, kanang wala siya garter wala ba siya nga garter. kuan. O di maluwag na hinuon. Dili kay siya kay tanan man siya garter kanang mura siya kuan ba. Haom na siya Ay, sa mga para siyang girdol. Dili ko siya kagahi sa girdol, kagahi ng girdol ko. ano ba siya humok ra siya. Humok siya. Mao na siya dili makapalaga mo singit. Testingan gali. Abi, sa pagusang pante gyud di gimawang lagom. Mo ang guli agi. Di, mawang lagom, ay. Muhapit man muna siya. Lagom ng ilok, sabot ng ubos. Ikaw ba rin may malagong pusdak-pusdakan? Ipaso? Sana. Huwag kayo makapahinambong ka ng singit do. Basta pusakan og kinomo. Lagom na itlog. Na. Huwag yung may laki ano do. Pangutana ba? Imo pa nang gipantihan, imo pang gi-shortan o say pagkasonista nga nang lago man yun na. Oh, mo ganina. Huwag Lagi ganina na. no. Mo lagi na kong giingon nga. Di gali, wala ganang kita ginit. Duol man gud sa tambutso. Muhapit gyud ang tambotso diha di ay. Okay, na place man sa diani di mo Labi na maglingkod. Hindi, nag-explanation na na. Buliyo. Nag-explanation na na. Nag-explanation na nga nung lagom. Di mo ko siya kakitag inig, ding utok. Ang sayod anak ka nang suot ka. Hugot Oh, kayo. Ano yun, sa sige. Hugot. Oh, manginit mo ko to siya. Wala gyud na mapansin na tag Yeah, sige kang lakaw, magbangkid-bangkid ba? Mura din na siya glow baby. Day, brown baby. Pero, maura na ikingon nga. Ingon ana lang na, pero dagang patay lang. Mo bitaw na ikaw una daghang magpatay anang laguma na. Oh. Basta kinamante lagi yun. Mo lang mas maayo kuan gyud kanang dili hugot ba. Kanang Oh, igo insakto ra, ba, insakto ra gyud. lang. Kay ay ko pala biig luag kay basin niya og kanang niglakaw na. Nagkarso- Basta Sunis ka niya, tinuod lang, nangatama. mas kuan yun, mas indot yun ang tawon bitaw ang mga underwear ron. Oh, May kanang mga style. comfortable ka. Oh. Napoy mga disenyo. O na ipante nga na bulsa. Oh. So nagpara-para sa lumot ba nakakita Uy, ka? na ako'y ana. Pante nga na para sa lubot. Oh. Dili para subot. Para gito nang nako ana. Wala Nay kay para ko. para. Sample daw, sample. Dili bulsa. Dili. Di, nay bulsa. Wala ko bulsa. Na jud pante nga na bulsa. Lagi. Na lagi ko. Naoy. Ha? Na ako. Aman. Na din bulsa rin sa. Lagi na lagi. Napaji. Panlalaki mo na may Dili. bulsa. Ang lantaw siya. Uyara. Curious. Oh, Uyara. lagi. Basta na po kayo panty para. Kuan siya no. Uy, nindot nga panti katong naikandado. Kana magliso gyud ana Ay, yung Sa na. mga na pagkagado. Unyag kalibangaon Stricto ka. kay tagpapaana. Adili man kay naraman nimo ang yabi.
Istrikto kay kagbana. Mura gyapon. Sus pastila og mabilin ang yabi ni mulit. Ha? Mabilin. Nya kay giton ka. Dili kana kay kandaduha lang sa imong ginikanan. Ang kandado na ang yawi na to agis ginikanan. Kaya lisod po kandaduhan magdadaan mo yawi mo ra gyapon kayo useless sa gyapon. Manay buot pasabot nga magamping yun. Oo. Inampingan. Pinampi oh. Manang kandaduhan. Manang siya. Ang maayo ana dili kandaduhan ana, ang kandaduhan kana. Na. Uyaw. Oh, dili wala man kay dili man ka mag-istorya nga. Oo, dili. Di man kami istorya nga, uy, wabi ako'y panty. Ano, no? Di gyud ka mahalata nga wa kay panty. Di Pero ba? experience ta ba? Nag-isay na masuot ta ba? Kalimot og pamanti. Wala pa kuan. May magdali-dali, Wala pa. magdali-dali. Dali jud. Ako di ko kumalimot ay kadi hawang dili ko Oh, kalaw. ilan man lagi, eh. Kung naanat ka nga naa, pag makalimot ta, mailhan uy. Tuy. Mangungit man. Nakoy na ilan na sa unang panahon. Mamaligya ayo kuan, Nakalimot, mamaligya. nakalimot. Kalimot. Oo. Naglokdo sa iyang planggana karon kaniluag man. sa si panon sa sigla kalakaw na hagbong bitaw na. Dili na nabitad nilamay na lang sa dapat. Hello. Kato nga siya nga babae no, dako kay to sige katabang nako. Wato siya kinumdum ba kay dali gud siya ka madubok yung Wala man siya ingon nga kuan. Ayan ang ihalang kuan. Naputol guro ko. Kanang tingali ba Naputol ang garter. Nahagbong man. Ya dili naman niya ma duha ang iyang lasa gilokdo na pa man sa gibit-bit ana dili na nya naglakaw man siya. Labi ingon na. Pagkahagbong ato iha na lang gikuanin. Nagsaya ra dito siya. Dili man to sa pagkikuan. Pagsaya na dito siya. Hindi siya pakikasones. Yan lang giyana yan kuan pagkahagbong siya ang isang iyang dalawa. Patay Ano niya? nausong cellphone na to. Unaos sa cellphone na to viral. Kay to ba? Viral kay to. Trending. Oh, trending gito ba? Nga pasadya nga kuan. Uy, isa ka buhaton ka na nato no. Di, isa ka nagbuhaton na to na. Ikaw magluklog isda, siya magbaking o puto. Labayan Tanang panty na to mga tagak, ha? Labayan tayo ko sa mga anak. Dili man kay reels ra man na siya. Kuan lang gyud ba nga? Namay naghimo Ha? ana. Ano naghimo na si? Pero kanay maburot ang sipon sik, wala. Wala. Wala pa. Ha? Wala pa. Wala pa na? Ang asa may advice Advice. Sa sa mga kinahanglan kitang mga babae. Mamanti yun. kuan yun ganang proper dress, proper nga panty, labi na kay dili na to hibaw-an nga mali si bako si bako. Uy, nabi ka nang Dayon amping lang. kanang ba nakoy dugang ba? Ikas kasagaran magud karon mga babae sosyal kayo mga panty liner. Oh, kadalan taon ko basura sa CR, panty liner. Kaya ako di jud ko ganahan mo gamit ana gyud. Sa unang panahon mo na Wala ang na. gamit ng Naan panty man kasagaran liner. nila ron, bisan no. Pero pagka hospital na ko na-admit ko dayon UTI, ipangutan ako sa doktor. Pangutan ako sa doktor on psychos. Ana man siya Panty gamit makating panty liner. Oh, panty liner. Oh. Dayon mo to nga ni undang ko din naka katubang panty liner gihapon siya pero kuan siya katubang tambal na siya. Itong mahalon. Mahalon. Oh, but di ano usa, makadaot siya. Dayon, Init mo guna siya sik. mm, Init na siya. Na ako'y nabawan nga di jud na daw maayo. Kaya ang moist daw nimo ana ma-absorb dito. Na- Wala na kuno kay natural nga kuan ana. Makadaot ko daw na. napoy Nahinay mo isa sa panty liner mga nakapangutan dasis. na siya ba? Oo, nakapangutan na siya. Inahinay mo ana kay Hinlo ko na kay siya. Oh. Nagamit gyud siya ingana. Nganong siya pa kunoy. Kayo Ganang. ti ay. Oh. Nagkasakit. Gumikan sa Abi niya. chemical. Oh, abi niya og ganang sakto to Safe yang to siya. gibuhat. Safe ang yang gibuhat. Sa mga batanon karon kinanglan ang atog yo kinanglan ang inyong pag mga underwear naa gyud sa proper nga pagsuot dili tong ingon nga labi nag kada bitaw murag kanang sa Sexy ra kayo. sexy ra kayo kay mao na yun maka-trigger sa mga dili maayong tao. Dayon amping lang pod, amping labi na mga babae nga mga batanon. Amping lang gyud. Nga. Nga dili makatintal ba? Dili makatintal ang ilang dili sinuotan. magpatakag suksok ka ng mga underwear. No? Di Pasuksok ra nila di manlaba. Nga. Diha nga ikaw sik. Ako lang. Bas haka komportable. Mo to imo ang suoton. Kaysa labi na ka nang maglakaw. Komportable ka tong dili pod pangbalay.
kayo basi madisgrasya ka nya atong pangbalay nga naay kuan. Tama. Na bitaw na Dili igisi. nga mabuslot. Bako. Na Victoria's Secret. Oh, na Victoria's Secret or katong tinapakan. Lahi Ana ang nga, pangbalay. Lahi ang pangbalay, lahi ang ang panglakaw. panglakaw. Ana gina siya. At sa inyong pag Bye. See you next time.